Sa katapusang gabi sa tuig 2021 ug sa nagkaduol na kaayo nga bag-ong tuig 2022, ania kita nagkatapok aron pagsaulog nining Santos nga misa nga maoy atong makahuluganong paagi sa pagpasalamat ug pagdayeg sa Dios. Mga igsoon, unsa may angay natong ipasalamat? Human sa bagyo, dihay tigulang nga taga-isla, miduol ni Bishop Dan Parcon, ang atong obispo dito sa Talibon. Unya mingon, Bishop, hapit na ra ba among piyesta sa isla? Misahi baya mi ha? Murag nakurat si Bishop Parcon nga mitubag. Unsa? Naguba inyong balay, naguba inyong kapilya, unya magpiesta lang gihapon mo? Ug miingon ang tigulang, Bishop, magmisa lang gihapon ta, inigpiesta. Magpasalamat ta sa patron, oy, nga buhi pata. Mga igsoon, nakapahiyom si Bishop Parcon sa maong tigulang. Bitaw sab, no? Magpasalamat gihapon ta sa Dios nga bisag kusog kayo ang bagyo, nabuhi rata. Og dili lang basta buhi, kundili buhi ta diha sa Ginoo. Amen? Mahimo ba itong pakpakan ng Dios? Daghan tinuod ang na-damage sa bagyo. Pero ang nakanindot kay wala maapil o ka-damage ang atong pagtuo. Tinuod mga igsoon, mag-uulta pag-ayo para sa mga nawad-ag balay tungod sa bagyo. Ilabi na karong panahuna nga sigig ulan unya tugnaw pa kaayo. Pero madasig ra gihapon ta sa kalig-on sa mga tao. Kaganinang buntag, dihay mga lalaki ni anha sa among balay. Unya gipangutan na sila ni Padre Doex. Kumusta inyo mga balay, Brad? Wa ba maguba? Og mitubag ang usa. Gamay ra pads. Nalipay si Padre Doex nga nakadungog. Miingon, maayo di ay, kay gamay rag naguba. Dayon, miingon man ang lalaki, dili pads, dili gamay ra ang naguba, gamay ra ang nahibilin. Mga igsoon, maura pod ni nakanindot natong mga Pilipino, bisan sa mga problema, makamaura gihapon ta mo pahiyom ug mo katawa. Asa man gikan kining kalig-on sa atong katawhan, taliwala sa mga trahedya ug kalisdanan alang sa mga matuuhong Pilipino. Ang atong kusog, grasya gyud sa Dios. Ang Dios Emmanuel, usa ka Dios nga makiguban nato. Anaa siya miduyog sa atong mga kasakit ug nagsuporta kanato. We cannot possibly survive these trials alone. God is with us, silently providing us with the needed courage and strength. This is the beautiful meaning of Christmas. There is a loving God who came down to share our humanity, to share our pain and suffering, and to give us comfort, consolation, and healing. Mga igsoon, nining bagong tuig, muingon ko sa tanan, kabusman o adunahan,
bulahan kamo, kung sama ni Maria o Jose, inyong pakatauhon si Jesus diha sa inyong panimalay. Karong panahuna, mahimo ninyo kini, kining pagpakatao ni Jesus, pinaagi sa pagpaambit sa iyang kaluoy, pasaylo o gugma ngadto sa usag-usa. Kung buhato ninyo kini, maghari gyud ang kalinaw sa inyong kinabuhi. Abi ninyo, ang unang adlaw sa tuig, gitagana nga World Day of Prayer for Peace. Kitang tanan gidasig nga mag-ampo alang sa kalinaw sa kalibutan. Nag-ingon ra ba si Saint Teresa of Calcutta, "If you wish to contribute to world peace, go home and love your family." Kung gusto ka mo mutampo alang sa kalinaw sa kalibutan, pauli mo sa inyo ug higugmaa ang inyong pamilya. Tinuod, kung adunay paghigugmaay diha sa mga panimalay, dakog puruhan nga adunay kalinaw ning kalibutan. Diha sa Ebanghelyo karon, si Maria ug Jose, abli nga midawat sa mga magbalantay sa karnero, nga buot mo tan-aw sa Dios nga nagpakatao. Gipaambit nila ang ilang bugtong bahandi sa Jesus ngadto sa mga kabus. Mga igsuon, si Maria ug Jose, mao'y magdasig kanatong tanan nga mupaambit usab sa gugma ni Jesus ngadto sa mga kabus. Ilabi na gyud nining panahon sa kalisod. Diya sa atong kaugalingon, atong ipakita sa Jesus ngadto sa mga silingan nga dunay panginahanglan. Ang pagtuman nining Kristuhanong kaakuhan, dili gyud sayon. Busa, nining unang adlaw sa bag-ong tuig, gihatag sa simbahan kanato si Maria, ang inahan sa Dios. Siya maoy atong inspirasyon ug magdadasig sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Isip inyong obispo, ako mag-ampo para kaninyong tanan nining bag-ong tuig. Special nako nga ipaabot ang akong panalangin ngadto sa mga pamilya nga nawad-ag mga minahal sa kinabuhi ug nawad-an sab ug balay nga kasilungan. May the good Lord bless and keep you, whether near or far away. May you find that long awaited golden day today. May your troubles all be gone now, and your blessings 10 times 10. May the good Lord bless and keep you now until the end. Fill your dreams with sweet tomorrow, never mind what might happen. May the good Lord bless and keep you now until the end. May the good Lord bless and keep you now until the end. Happy New Year!